napod tay lain na pong argumento nga to ang tubagon kay kadtong atong gigamit nga pagtubag nga sa tong channel ang TV Apologia punto argumento sa Dalay Catholic Apologists International. So karon ato na pong gigamit ang RJ Sano II TV kining TV app number 119 or video 119 nato. So ang hitabo, ang dagan karon sa tawag anang iyang argumento, ang atong higala nga membro sa Iglesia King Kong migamit og seta sa Biblia pagprueba ko no nga kining maong gitawag og pagposisyon sa mga larawan sa mga santos gikaligut-gutan sa Dios. Ngano man igaingon siya sa Habakuk chapter 2 verse 11 to 18. Akong gibasa ang maong setas. Never og never kong nakabasa. Kung bisan gani kamo kung inyong ukbon ang inyong tagsatag sa mga Biblia, sa inyong tagsatag sa mga panimalay, dili gyud mo or dili gyud ta makabasa ni anang maong sitasa og termino og pulong ribulto or dibulto mga larawan sa mga santos. Gani ang verse 18 giklaro man sa Habakuk chapter 2 verse 18 ato ang tawag ini nga basahon kay basig maingon unya ning ato ang mga higala nga ato arang gisurambaw pagsabot ug pagbasa ang maong nasulat 18 unsi kapuslanan sa Dios nga binuhat og tao gikan sa tumbaga plata ug bulawan tinubdan kini sa mga bakat nganong saligan man sa tao ang amang nga Dios nga iya rang binuhat. So dinhi giklaro Dios larawan sa mga Dios dili larawan sa mga santos. Makita nato nga naay mga larawan sa mga Diyos naapoy mga larawan sa mga santos. Nya kay ang Diyos sumala pa ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 8 versikulo 4 ingon pa ni San Pablo mismo siyang unang sulat ngadto sa taga Corinto kapitulo 8 versikulo 4 nag-ingon busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Diyos nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Mabitaw Diyos mura ba og kanang tarak-tarak, so dili tinuod nga Diyos. So ang buti pasabot kay di man tinuod nga Dios na agyud po'y tinuod nga Dios nga maotong naa sa langit. Ug mao nay gituohan sa simbahang Katolika. Manang niingon ang ato ang Kwe atong Athanasian Creed ug even ang Niceno-Constantinopolitan na tawag ining credo, nagtuo kita ang simbahang Katolika, nagtuo og usa lamang ka Dios diha sa tutulo ka mga persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. So buot ipasabot kanang ilang pag-ingon o ang ilang pagpanangil sa mga Katoliko nga nag-ilata og laing mga Dios nga mao kini mga ribulto og mga larawan nga ato ang giposisyon usa na kadakong bakat nganuman kaysa ato ang pagtuo never niingon ang atong pagtuo we believe many gods wala. Ang atong pagtuo nag-ingon we believe in one God in the Trinity in unity. So makita nato nga ang ato ang pagtuo nagsimba og nagtuo lamang kita sa usa ka Dios diha sa tulo ka personas og kining tulo ka personas nagkahiusa. Way labot din ang mga larawan aron mahitabo nga mahimo siyang Dios. Way labot din ang mga santos aron mahitabo nga ang mga santos mamahimong Dios. Mabitaw ato ang tawag santos dili Dios mo nang tag San Pedro, Santa Maria, San Juan, San Pablo. Di kita moingon nga Dios Maria, Dios Pedro, Dios sa Pablo ug uban pa nga mga Dios dili. Nganuman kay usa lang ang Dios nga tong gituuhan og gisimba kadtong Dios nga naay tulo ka personas, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Unya diha sa Biblia kanang Diyos nga giingon ni Propeta Habakuk, nag-refer ka na sa gisgutan ni Propeta Isaias. Kay historically speaking, si tawag aning Habakuk, sekretary din siya ni katawag anang Prophet Jeremiah. So, kining giingon ni Propeta Habakuk, kining pagsulat niya nga Diyos, kining giingon niya sa 18,
naa siya gipunting dinha nga mga larawan. Og sigurado gyud ko nga di gyud larawan ni Kristo og larawan sa mga santos. Ngano man kay kini nga panahon, sa panahon ni Propeta Habakuk, wala pang may mga santos, wa pa man natawo sa Kristo, man nahimog gyud sa Santa Maria. So naa gyud sa gipuntingan nga Dios ani nga panahon. Ang pangutana, kinsa man na nga mga Dios? Larawan ba ni Santa Maria? Larawan ba ni Ginoong Kristo? Larawan ba sa mga santos? Ang balaang kasulatan ang atoang patubagon. First King or Uno Hari Kapitulo 11 versikulo 33. Unsay giingon dinhi sa balaang kasulatan? Nia, basahon nato. Gihimo niya kini kay gisalikway man ni Solomon ang Ginoo og nagsimba siya kang Astarot, ang diyosa sa taga Sidon, kang Kamos ang Diyos sa Moab, o kang Mulok ang Diyos sa mga Amonihanon. Wala siya magtuman sa kabubuton sa Ginoo, og sa mga kasuguan lahi siya kang David nga iyang amahan. So, kanang giingon ni Propeta Habakuk, nakita nato na kanang maong gitawag og mga Diyos naa sila mga nailang Diyos kaniadto nga dili na mga santos. Question: naabay larawan ni Astarot sa ato ang simbahang Katolika? Naabay larawan ni Mulok? Naabay larawan ni Baal? Wala. So kung gamito nila ning maong sitasa, kining Habakuk 2:11-18, pagnigar sa pagprosesyon sa mga Katoliko sa larawan o dibulto sa mga santos, naghimo sila og argumentong sinurambaw. Anong sinurambaw man? Kay ang sitas nga ilang gikutlo out of context, walay apil sa isyu kumbaga. Kaya wala may apil sa isyu, so naghimo sa konklusyon, subay sa ilang gibasa, gipahaon nila sa butang nga dili maoy gihisgutan sa setas nga ilang gipangkutlo. Mana bantay-bantay ta mga higalag maigsuon kaysa ko nang giingon kining Biblia. Gamiton ni nila sa pagsurambaw, pag-ilad sa mga tao ug maningkamot sila nga daghang tao malingla. Ginamit kining bala ang kasulatan. So diha sa Biblia, sa Habakuk 2:11-18, walay mabasa ang nagdili ang Dios sa pagprosesyon o pagbaton sa mga larawan sa mga santos. Gani ang inggisgutan, Dios. Onya ang Dios nga gisgutan sa Habakuk, giklaro na kung kinsa na. Uno Hari 11:33 o Isaias 46:1, buo ning larawan ni Baal, ni Astarot, ni Mulok ug uban pa nga mga Diyos. Never nga gisgutan ang larawan sa Ginoo, larawan ni Santa Maria ug larawan sa mga santos. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.